buntag alang kanato tungod kay karong buntaga tukma pod sa atong gisaulog kanunay sa matag semana nga Day of St. Joseph sa atong parokya. Gibisitahan kita usab og usa ka nindot nga icon ni St. Joseph ang nagadumala nini nga maong paglibot sa icon mao ang atong mga kaigsunan sa Knights of Columbus. Munang daghan-daghan sila karon dinhi. Palakpakan nato sila. Sana may icon every Thursday. Kay ngano mga igsuon, nindot ninyong gihimo nga isip usa ka organisasyon nga puro lalaki, mag-una unta kamo sa atong parokya diha sa pagpalig-on o pagpalalom sa debosyon kang San Jose, tungod kay si San Jose unta patron sa tanang mga amahan. Kana ang usa ka dakong hagit labi na dinhi sa atong parokya nga atong gipakusgan kini, unta naa kanunay ang Knights of Columbus mag-una. Naa kanunay ang Knights of Columbus nga nagahatag og pagtagad kayo niini kay kamong mga simbolo sa amahan usab sa atong parokya. Salamat sa Dios nga hinay-hinay ni dagayday kita sa mga batanon. Naapod ang taga Holy Cross nga mga estudyante dinhi nga nagakommit nga every Thursday they will be coming batch by batch to attend the Mass and to do the Novena to St. Joseph. Mga kaigsunan, usa kini ka pagtubo, usa kini ka kalambuan, usa kini ka butang nga murag makaingon kita, inabagan sa grasya sa Ginoo pinaagi sa pangalian ni San Jose, hinay-hinay nagkalalom ang atong debosyon diha sa atong parokya. Pero nindot nga pamalandungan nato kining atong debosyon niining lamdag sa ato usab nga pagbasa nga nadungog karon. Pagkanindot sa unang pagbasa nga gikan kang San Pablo ngadto sa taga Galacia nga mingon siya nga ang pundasyon sa tanan natong pagkasumusunod ni Kristo mao gayud diha sa gugma sa Ginoo. Usa kanindot nga realization nga ato makita nga di ay ang kinauyukan nining tanan sa atong pagtuo sa Dios mao ang gugma sa Ginoo. So ang atong pagtuo sa Dios dili gikan nato. Gasa kana gikan kaniya o gigasa na niya dili tungod kay kita angayan kundi tungod kita gihigugma niya. Ug kana unta ang kanindot nga atong maamguhan. It is the love of God that nourishes us and that introduces us to Him. Without such love, we will never know God. Mao nga diha sa Salmo Responsorio ato gingon, puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Napuno ang yuta sa kaayo kay kining tanang kaayo nga atong nakita mo kini ang hulagway sa gugma sa Dios. Kanang imong kaayo ter dili na imo iya na sa Dios. Ngano man kay kanang imong kaayo no? Salamin lang kana sa kinatibuk ang kaayuhan sa Dios. It is just a mirror to the unfathomable love of Christ. Ang kaayo sa usa ka amahan diha sa iyang pamilya, salamin lamang sa kaayo sa Dios. Ang kaayo nga natagamtaman sa mga estudyante gikan kang ma'am o kang sir, salamin lamang kini sa kaayo sa Dios. Pero diri dapita mga kaigsunan usahay sa atong kinabuhi ang kudita sa kaayo sa Dios. Nganong mayon man ko nga naay kudita sa kaayo sa Dios. Kay tungod salamin lang ang atong kaayo sa Dios, pero usahay kung daygo na kita sa kaayo sa Dios, ato nang ugumon
Ako na guni. Kuyaw na gud ko. Bright gud ko. Hawod gud ko. Nawala ang pag-reflect balik sa kaayo sa Dios ngadto kaniya. We tend to own the goodness that we have and forget the source of that goodness, which is God. Mao na mga kaigsunan nga, usahay diha sa kaayo sa Dios, sa kaayo nga ato makita sa kalibutan, di gihapon mo patigbabaw ang paghimaya sa Dios, kay wa man nato gibalik ngadto kaniya, kundili ato manggiangkon. Nan, mao ni karon ang challenge ni Kristo diha sa iyang ebanghelyo. Nga usahay lisod sabton, lisod dawaton, nga mingon si Kristo, wa ko muanhi alang sa kalinaw, nianhi ko sa pagdala sa pagkabahin-bahin. Mingon dayon tanga, mao day pader nga nagbahin-bahin yun mis pamilya pader, wag yun may nagkahiusa. Ang paghisgot ni Kristo sa pagkabahin-bahin, tungod kay kini mga kaigsunan, naghatag ka nato og usa gayud ka pag-imbita nga kining atong pagtuo dili lang mahimong pagtuo nga chill lang, cool by, no? Kana bang pagtuo nga mediocre faith that it will just please people on their way, on what they want in their lives. It is not something that would always try to please us of what we want in life. Ang pag-anhi ni Kristo, kung ang pagtuo nimo, pagsabot nimo sa kalinaw, mao lamang nga wa kay problema, kinabuhing hayahay, unya kanang tumanon ni Jesus tanan ang imong gusto, ang imong gipangayo ihatag dayon. Ngan mingon si Kristo, dili na maong kalinaw ang akong gidala. Kung kanang kalinaw ang imong gisabtan, ang akong gidala diha sa maong kalinaw pagkabahin-bahin. Tungod kay ang akong kalinaw, ang kalinaw nga gidala ni Kristo, matuod nga kalinaw. Unsa man ang matuod nga kalinaw? Ang atong pagpahaom balik sa atong kaugalingon ngadto sa kabubuton sa Dios. We define peace now as something that would always be a situation that there is an absence of conflict. When there is an absence of conflict and there is peace. Jesus is trying to tell us that peace is more than that. If it is just an absence of conflict, then my peace will be in contrary with that. Because my peace is not just an absence of conflict, but a unity to that of the will of the Father. Mo nang iyang gipakita, mo na siya mingon nga, ang akong kasing-kasing kanunay, di mahimutang hangtod nga dawaton nako ang bunyag, no? Nga akong pagadawaton. Kung sa man yung bunyag nga yung pagadawaton, kanaho, that is the baptism that Christ was talking about. And He was stressed by it. Usahay di ta gustong stress, no? Pero si Kristo di ay sa iyang kinabuhi, na-stress siya, oy. Na-stress siya sa pagunahuna nga ang ultimate niya nga misyon sa pagluwas sa katawan, ang pagdupa sa krus o pagkamatay ni ana. Maupod ka na mga kaigsunan. So don't worry if there are stresses in life, because there are notions in this world that we should live this life without stress. Kinsa may natao diri nga way stress be? Sa pagkatao pa lang daan nato, paghimugso sa atong nanay, perting ka stress niya.
part and parcel of life, in growing in life, is really to be able to stand and to proclaim your options and decisions of life, even if it will be against the opinion of others. Kana ang gipadayag ni Kristo, nga di ay unta ang iyang mga disipulo, sama kanimo og kanako, maghupot sa usa ka pagtulunan, nga kining atong pagtuo, dili lang decoration sa kinabuhi. Kining mga pulong ni Kristo, dili lang pleasing to our ears, pero kini di aing tanan, magdala ka nato sa pagbarug o pagmantala sa atong pagtuo ngadto sa uban, bisan o kining maong pagtuo dili sila gusto. Dili gusto ang kalibutan sa pagtuo nga anaa kanato. Dili gusto ang kalibutan sa pagtulunan ni Kristo mahitungod sa gugma. Dili gusto ang kalibutan sa pagpaminaw sa plano sa Ginoo sa hustisya. Kaya ang gusto sa kalibutan, chill lang. Mauna mga kaigsunan nga di ay taliwala nini kung kini nga salamin ang atong pagtan-aw sa atong debosyon, masabta nato ang atong patron nga si San Jose. Tungod kay dili siya usa ka tawo nga naipagtuo sa Dios nga pang chill lang at pagtuo, tanawa siya. He was a great father of Jesus, but become not so popular. Hilom. Kay tungod siya, usa ka tawo nga nibarug alang sa kaayo o pagsalamin sa kaayo sa Dios. Tanawa siya. Nadato, waoy. Talented, kuyaw, nga panday, pwedeng himuong kontraktor, pwede nga mahimo nga usa ka dakong negosyante, pero wala. Nga naman, he opted to give more emphasis to the plan of God rather than to his own plan of life. Nan kini karon mga kaigsunan unta ato nga maamguhan nga di ay sama kang San Jose kita gitawag sa Dios sa pagtuman siyang kabubuton, whether in good times or in bad, whether in season or out of season, whether it please us or brings us to a sacrifice of our lives. Mahimo ni mo na? Debuto magkatang San Jose. Mauna mga kaigsunan, nga usak kini ka-challenge ka nato. Nga di ay dili lamang nga maingon kita, nga makasimba kita, Thursday, debuto na ko ni San Jose. Kundili, palawmon pa ni nato, nga ang debosyon nako kang San Jose. Magdala ka nako sa pagsunod, sa panig-ingnan o sa pagtulunan ni Kristo ngadto sa pagbuhat sa kabubuton sa Amahan. Hinaot nga karong adlaw, usa ka adlaw gayud ni San Jose. Dili lamang kay kita nagnubina kaniya, kundili kita naningkamot sa pagsunod sa iyang panig-ingnan sa paghigugma kang Kristo alang sa paghimaya sa Dios Amahan. Amen.